everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Oh, ako makaila. Pero gusto ko mamatay siya. Dili man ko mulampos karon, pero sa sunod, ipaniguro kong mamatay na yan siya. Dili mo siya mahimong ipapatay. Mamatay siya! Mamatay ka sab! Kung patsyo ni mo si Dorina! Nakabati ka? Ikaw nag-ingon ko niya nung gusto ko siyang patyon! Ikaw! Nung ginahibaw kong mag-abot-abot mo sa bahay sa ubos! Oh, nahibaw ka? Oh! Why nalilong na ko? Tungkay dili ko musugot nga ilugon ka lang o babaeng minyo! Angay lang nga mamatay si Dorina tungod kay misugot siya nga himuon mong kabit! Dili ko kabit si Dorina! Tungod kay... Tungod kay ansa? Siya ang tinuod kong asawa. Nahibaw ka ni Ana, di ba? Nahibaw ka! Nga asawa ko si Dorina! Siya ang una na kong asawa. Mga di gid mahimo nga magpakasal ko nimo. No! Dili ko masugot! Sumusugot ka sa dili. Maugit ka na yung mahitabo ni ka. Ug ang bahay nga imong nakita sa ubos, mao ang among unang bahay ni Salome. O ka na'y tinuod. O kung di ka gusto nga masakitan pa, tak-uma ka ng baba mo. Ug ayaw na yun ug gilapti si Dorina. Hilom na. Ayaw nagtuki akon nga nung nahimo siyang asawa ni Dr. Joseph Berdan. Kimausap ka na ang gusto kong mahibawaan. Busa ikaw. Ayaw naghilabti ang una kong asawa. Ayaw yun sultihi si Dr. Berdan bahin sa imong nahibawaan karon. Pero, nga nang nakikita ka man ni Dorina, ha? Tungod kay Duna siya gitaguan nga gusto na kong mahibawaan. Pero, nahibaw ka na ni Ana. May amnesia si Dorina. Og ikaw, kung di ka gusto nga masakitan, pagpakahilom. unsa man gyud imong giapas niya, ha? Bungol ka ba? Ha? Unsa ba ka na amnesia ka sab? Nahibaw ka gyud nga may tinaguan si Dorina nga iyang gitaguan sa wa pa siya maamnesia. Og kana ang gusto ko mahibawan. Og unsa man ka kanang maong tinaguan, ha? Balik-balik na basab ta ini. Dakong bahandi lagi. Shit. Tinuod. Og kung magpakahilom ka lang, og di ka manghilabot sa kong mga kalihukan, makuha ka ng maong bahandi nga way samok ni ka. Nahibaw na ba si... Ayaw nagpangutana. Kinilang ibutang si mong una-una ni ka. Di ko ikaw ilisan. Kung makuha ko na unya ka ng giapas ko kang Dorina, mawa na siya sa kong kinabuhi. Aman? Oh, tarungan ang naong mo ni ka. Tinuod ka kining gisulti ni Eman. Ang bahandi lang ang iyang giapas. Og dili na si Dorina. May tingali nga mamauli na ta, Dorina. Joseph, wapa ko mahuman sa akong mga ginbuhaton karon. Dorina, hapit ka nang mapatay tungod sa imong paglakaw-lakaw. Kinalag ilhon ko una kung si kinsa kini si Bimbo. O, unsa? Bimbo? Oh, mao ka na ang pangan sa nanawag sa lalaki nga gusto mo patay nako. Nagkasulti mo? Oh, og nahibaw siya. Ngawa mo lampos ay ang gisugo sa pagpatay nako. Niya pa ang cellphone sa lalaki nako. O, wa na nimo isurrender sa kapulisan? Gusto kong tukion.
Kinsa nasab kining gusto mapatay nako karon, Joseph. Gusto ko mahibaw kung lain na basab ning mga tawhana o maobag hapon ni sa una. Mao nga, pauli na lang. Dorina, dili ko mahimutang kung niya ka pa din. Joseph, dili ko gusto maangin ka pa. Tawagan ko una pagbalik ni Bimbo. Uy, nanawag na saksi. Ganong igo mo lang nimo gitutukan ka ng imong cellphone, Bimbo. Boss Kwan. Oh. Nga nung may kagdi man kabimbo. Tubag ka na. Ikay tubag, do, Poldo. Okay, boss. Hello. Kinsa ni? Poldo? Ikaw na? Ha? Ikaw gigili, Poldo. Gusto magyunay ko nimong ipapalit. Oh, Dili mahitabong masayop ko. Ikaw kini, Poldo. Nganong ikay matubag ka? Nganong gusto madyug ko nimong ipapatay? Naon sa ka, Poldo? Ganong gidali ni mo off ang cellphone. Kinsay na nawag. si Dorina. Usan! Boss! Wag ko sa ni boss, ha? Wag ko sa, boss! Ha? Boss, maluwi ka. Ayaw tayo kong patya, boss. Igor ko bituman sa sugo ni Mamnika, boss. Ha? Boss, maluwi tao ka. Ayaw tayo kong patya, boss. Ayaw, boss. Igor tao kong nagtuman sa kisugo ni Mamnika na ko, boss. Ipapatay si Dorina. Boss! Ayaw na yun ni Usbang. Ayaw na yun. Ako lang ang imong account. Ako lang ang mahimong musugo ni mo. Mamatay ka yun sa sunod ni mo si Piata. Nagkasabot ka! Dili mahitabong masayop ko. Si Erkik ka to. Si Poldo. Sigurado ka? Dili mahitabo malimot ko sa tiwog ni Poldo, Joseph. Pero, nganong siya man ang mitubag sa imong tawag paraan ng Bimbo? May laing nagpaluyo ni ining tanan. Unsay but mo ipasabot rin? Nagtuo ko nga may agawon si Poldo. Kining Bimbo o katong lalaki nga gusto mo patay nako kaganina. O posible nga usara ang ilang agawon. Dorina, nahadlok ko para nimo. May tingali nga magbutang tag security guards ba og mag-hire tag bodyguard para nimo. Ay kabalakan ako. Ikaw ang angay nga mo hire ug mubantay nimo, Joseph. Kay busy ka sa trabaho. Pero Dorina, Kung kinsa man kini mga tawana. Wa ko mahadlok nila, Joseph. Mas gusto pa magani kung makigharong nila aron mailhan ako sila. Dorina, Dali na, mamauli na kita. Kay ugma, lain na ang akong buhaton. kinahanglan sundan una nato ang lalaking gusto mo patay nimo. Aron di na gid siya makagawa sa prisawan. Di ka na yun mahimo nga makita ni Salome ba na ko, Poldo? Buwan na may bitaw ng akong gibuhat, boss. Lahi ni karon. Kay may gusto mo patay niya. Dili mahimo nga moabot sa unahuna ni Dorina nga ko ang gusto mo patay niya. Ayaw ka bala ka, boss. Distansya ra gid ko nimo. Gagagit kinisinika. Nasamok na hinuon ta tungod sa iyang katarantada. Dili mahimo mo balik si Dorina sa kinabuhi ni Aman. Dili ko musugot. Oh. Giunsa nimo si Bimbo, ha, Aman? Oh. Nakatilagid siya sa kungkumo. Og tungod nimo. Sorry na. Dili na mausab. Ayaw na gyud. Kay tinuod ang ako gisulti ni Monica. Nga kung dunay mahitabo kang Dorina, may mahitabo sam nimo. Labi na kung di pa nako makuha ang akong gustong kuhaon sa kanhin akong asawa. Sorry. Kini lang ang ibutang sa mong una-una. Di na mahimo mo balik ko sa kinabuhi ni Dorina. Kay may bana na siya.
ug naa ka nasab sa kong kinabuhi. Nangikilang ko. Nagsalos. Huwag tanga na ka ng pangigi nimo. Ayaw na yun pagsilos-silos, Mika. Dili na kalikayan kay. Oh, pamati lagi. Magka magkasabot. Oo, mamati ko. Timan kung makuha ko na nga kung gustong kuhaon kang Dorina, dili na gyud ko magpakita niya. Barugi na ha? Lagi, ako ng barugan, Nika. Loy, ay naunsa man ang duha? Wa man lang kinaiting ka na nga naglingkod sa loyo. Ay may problema yung magkiayon. Ay ato lang pasagdan ay. Si Ma'am Dorina sa ba? Samdan lagi na nga naman to. Ay may gustong mapatay niya. Hala, Ay maayo na lang kay. Ay nalupig niyas dumog. hala kinsa may gusto mo patay niya, Loy. Ay ambot lang ay. Wa pa mailhi. Ay pero ayaw ka pala ka umuwa ka. Mailah na lagi na sa di padugay. Ay, dugaya na kong nakamata, oy. Ay Leng! Oy! Ay nakabantay kay ni Ma'am Lorena. Ha? Wa man. Ngano day? Ay wa na magot ang sakyan ng sloyo. Nailaloy! Ay, Namingling! Dok. Nakakita mo ni Dorina? Ay Dok! Ha? Hala. Unsay hala? Ay Dok! Ay kining! Ay wa na Dok! Ay milakaw na niyog sa'yo Dok! Aron, dili na ko siya masundan. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!